Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN. Ay, hello mga kasama, kinigapon ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner, Randy Tayad, mangumusta kanyang tanan. O sa ito naman kaiksunan mga kasama, awhagong ko kamong magamit yun sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated, sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Beauty Soap, SID Celebrity Kojic Soap, o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga line. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Kini akong problema, bahin ni sa kumbana nga sobra ka kuripot ba, tihika lagi, ug kung nganong nakaproblema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Crazy, I'm crazy for feeling so lonely. I'm crazy. Crazy for feeling so blue. Mangingon gini siya. Ganahan gini siya. Ay, naabot na dining paraw. Ay. Ah! Yan na. Nanay, bugas na yun. Oh, may kanidool na ka diha. Di na lang ta mo transcord, kanidool naman ka. Di na lang. Sige, padayon. Ano yung lang ta? Oh, paglungang na tayo. Ha? Aram niyo to na ta. Ang saan din bugas ay magipalit dong, kalagom ani. Mas lagom pa man si mong itlog. Pupida, no? Nanong ka na maging itlog taon? Bili pa man taon kayo. Nga maura ba na, ha? Bugas na, pero lagom-lagom na na. Tagpilahon mo sa din bugas ay magipalit, kato rin tag 20. Di ay! Na, di mo biligyan tag 20 ron. Wala mo biligyan na tag 20, atik-atik na ba? Ah, si Bangag, di mo kaon sa 20. Tagpilahon lagi ning kilo. 35! Hala, uy, ginoo ko, eh. Kain lang na rin, tag 35. Save ta ba? Barato na kayo, no? Barato lagi, pero grabe naman sa kasiloy. Uy, maguwang naman yung gamay sa tahop. Importante yung kasi ito ba? Save ba, save, ha? May kawalit mo sa tagsudan ba? Rawara. Unya, nagpalit na kag para sudan. O, na. Unsa man sudan na magipalit? Ah, ako, kaning buwad ragod taon. Nako mo tay buwadong. Wala ka magpalit bisag usa lang ka kilong baboy di ay umanok baron. Aha, ay sus, bahal kay baboy eh. Mura ka duwit ang baboy yung ang manok. Pulos, mahal. Ano ko ni mo siloy eh. Baka kabantay. Ha? Huwag ko bantay nga sa. Siga na kay tag mga mata. Ah. Tungod sa pagkinaon na to anang buwad nga pulos parat. Ay, Nga ikaw, panamin dagod oh. Tanawan ang naong mo. Mura ka nagzumbing na pas mo. ano din. Sige lang, murag sa TV bro sa mga dahangs. Miyembro sa The Hanks? Ah. Hilom diha, oy. Ikaw ba? Ayaw palabi anay mong pagkainot in town. Uy, kanang imong pagkatihik, gasto-gasto pag may time. Ha? Kaya nga nung dede, ha? Sa'yo pa rin atong game, mga magdagino taon ta. Wala ba tayo tinigon? Ha? Kung maningilan ng lawat sa today, mga yung nagbahin ba? O sabay ato taong ika, pa-hospital taon. Ay di man sa ingon ana, ang ako ba nga di sa tapalabi. Uy, kay halos na lang sad pulos buwad atong sudan. Di na lang ita mga og baboy og manok ani bisag kausa lang susak semana. Ah. Grabe na sad kaayo taong kasiloy uy. Oy, sos na unsa. Doon ay sobra nga dili man. Wa man tayo, magdigino. Tani, bawa biya ka, pilis will do na to. Aw bahala Doon ay ka. sobra, okay palitan na. Ana hala. Mao man gani nga permi na lang ingon ini ang imong ipakaon nako siloy. Kung ingon ini na lang ay mas may tingay magbuwag-buwag ta oy. Ah. Adto ko puyos amo kay magkakaon pa kog bisayang manok dito. Dinhe, imbes magsalig ta nga may moabot nga sweldo ug may ikapalit og lami ang pagkaon. Asa ba tong pagkauna nga wa man dyan mo? Day, agwan sila tadi rede, oy, porbida. Kay bawa biya sa taon ka, di mo tadato. Nambot lang nimo. Hala, ihurot nagkaon kanang imong gihandam na hutda nagkaon. Hutda gina ha. Daily ni. Nagunsa ka dia siloy.
Ako aday kining gitasi taon ko na kung brief na naibuslot gamay akong tapakan. Bugto sa garter taon mo na nga akong gitay. Tinuo ko in town. Pagpalit in taong bag-uloy. Uy, naunsa naman in taong ka. Oh, palit Ay, ito. antos mga ng brief nga wanay garter. O ato di ko sa Pimart day kay sulbad magkrisis Kring, kring. Sige, pagpalit. Di ka mauwa mo sulob ang imong brief, nga wanay garter. Basi niya hinuon og magpangita ka ng imong itlog ha, kaya natagat na na. Bida. Pagpalit itog brief, lakaw. Hilig na ba kay kag short. Unya, ingon anang imong brief, kabati ana. Basi kinigyaka nimo, musiki lang tumoy nimo. Matagak ng duhak itlog nimo. Unsao na lang na. Oh, Marie. Unsa man mare? Ay, sudan, Marie. Ay, Oh, naglitsyon man gud mig gahapon, Marie. Unya, naa may sobra, akong gipaksiw. Unya, gihatdan ka na ako. hala, salamat taon kay Mari. Uy, dugaya na gina kong wakatilaw ani mga sudana, Mari. Ha? Nga naman. Ay, wa man gud may palit-palit og baboy gud hasta manok, Mari. Unsa raman da inyong sudan, pirmi, Marie? Buwad na gitaon pero may Mari. Og dili buwad hipon. Oh, grabe sa... Lagi, uy, unsaon tihik man ka na akong bana, Mari, uy. Pero grabe sa bari, uy. Dili na ikaw ang mamalit o mangumpra para sa inyong konsumo. Na, huwag na mahitabo nga ako'y nangumpra, Mari. Uy, sulting imong bana nga magbabo sa mo panagsa. Ambot na akong bana, pero tigyong tihika. Ambot lang isa na nangamatay ang tawhana. Marie. Aday, kadang na day, nakapalit ko brief. Walang kong palit panty, hindi naman kamabanti. Mo ba? Mo na yung magipalit. Amo ni day. Pila ka buki magipalit, Loy? Doon na ka dosina day. Doto si Daghana, God. Oh, sao day, pusla ng palita. Dagano na to. Milagro, tagpilahan ng brief. At ko anay ka ng tagdo 15. Pila? 15. Baratuha man, di na makapalit, ana. Sa carbon, ukay-ukay. Ginoo ko. Okay din, ha? Muna na barato. Ginoo ko ni mo si Loy. Pagpalit ang tawag pag-uwin tao, Loy. Uy! Naunsa mo ka. Wita ka, mahal na may brato. Unya, okay man na. Si Bakurog ang tag-iyana na ikagid na ikurikong. Ay, naunsa mo ta ko. Tumuo mo ka na. Ha? Labanan na ito. Butang ito ginit. Sa lobo na yun. Buti mo si Loy. Bahala ka na sa kinabuhi mo, eh. Kinsa bitong itlog kagiron. Kakidor. Pre, si Paris si Loyo. Siya man ang naglakaw, no? Awa. Tuuda. Tau ka, pre. Papita, dili. Pre, si Loy, pre! Oy, wapa pre! Pre! Sur. Kamura! Oh, kami eh! Hapit sa kanil, pre! Dali, pre! Ay, sos, patsitsya na mo ha. Awa pa, magkukukain no, gusto. Basta na to, man kawin. Gamay lang gut. Hoy mo niyo. Awa na, di na akong minom, pre. Pasal sa kuha na, Ha? pre. Ano mo? Ang sabi ka, pre. Pre, siloy. Tagsalan ni. Dili man niya anak pirmita. Sige, kuhanin mo sa kaputilya. Ay, kapala ka. Kami rin bahala ni. Kaning okay, pre. Respektaran lang ta mo ha, kay lisod kayo, manluo niya sad mo. Ayan, baby. Naisumsuman niya. Ay, pre. Naikog pa sa tanin nyo. Ay, matay katampo. Basta lang maganoon naman ka na katampo, pre. Ay, ako na. Kaya natay daghang mainom. Dagatang isumsuman. Ay, dagan, no? Kumbati niya, pre. Usap. Sige, pre. Awag ko saan ha. Kini, libre. Oh. Mayo da, nindot ni da. Ay, susuman niya, pre. Sumsum ko. Sumsum ko ni, pre. Sumsum ko ni. Di mo kagikan, pre. Tugikan sa Amdawi, pre. Mandawi?
Kaya naman tayo itrabaho dito sa mga manager. Ang lambay, trabaho man. Aw. Wa di ka mag-boss di. Ang boss man mag-boss. Magbas. Walang magbas? pre. Walang pre. Lakaw. Lakaw ra kag gikas Mandawi, pre. Okay naman pre. Lakaw naman. Kalayo ato. Anda na pre. Doon na kayo para na ako na pre. Uy, ano ang ka magsakay nga na may daghang jeep diha, pre? Nugol kay plite pre. Noon sa'yo. Ha? Ako ning tigumo. Noon sa. Liban ako mo, pre. Liban ko mo. Ako sa pre, tanan akong bilib, pre, hurot yun. Porbida sa karaan naman kayo mong style eh. Di kaya amin mo, layo kay Mandawi, pre. Bisang gani o kanang gikan di mabulo, layo pa rin Mandawi pa. Layo ato, sa motong Mandawi, pati layo aoy. Katulay. Depende rin na, pre. Depende. Dahil ragot, pre. Ngano ba na, pre? Ang unsa, pre. Pangutkot ka, eh. Oh, ngano ka, pre, ha? Sige, magkangpangawtan ng mumbugan, pre, no? So, katol kayo sa makikibata, katol kayo. Pre, nagkupot mo ko sa duha ka botilya. Ikaw, taro ko sa kumpot. Iko'y bahala ka di, oy. Katol kayo. Katol kayo. Ngano? Ngano nangatol ba na, pre? Bago ko, pre. Brave na ko, pre ba? Bago kay. Bago, mauna nangatol. Bago. Bago makana. Nya, mangatol di, ay. Palit ko sa yako-yakoan. Ay, Yako. bungot sa ito'y. Okay lang, pre, pa, pre. Taon, pre. Uy. Pero bisa pa ka nang basina humigas, we. Ili na ko, bay, Pedro, tanawa. Nasa kayo Ako, bay, humigas. tabunan mas tapay ko. Andar, beligur, magkana ka ni humigas, mo. Grabe sa atin mo, pre, oy. Imom ko nagidok-dok sa maayo ng imong ang lumigas. Naglagot ka niya nga imom nagidok-dok. Kita ba di maglagot, ha? Kana ka ning humigas, ha? Ako sudan gina pamao, buwad ra. Siya, ay, pakpak, mayo kong itlog. Itlog iya, ha? Ngi ang ko rin mag-asabi. Sige. Ngi ang ikuan ko ni ipon. Tagay, pre. Punere ako pa rin sulay, pre. Punere. Purot na yung biro. Pune, pre. Lamat. Milagro man. Dugay mang ni uli. Ako anday, ipapit ko ng predict ko taon kay nagiarm na ko silang nagiinom taon. Sa ato pa nagkainom day karon. Gamay na. Gamay, murag nahiyong naman ang mata ni mo. Doon na yung day. Daan lagi, pero mas grabe ron, kaya nakainom ka. Gamay lagi akong inom day. 5 kutilya. Tiyan mo na, gigamihan ka ng 5 kutilya. Mingo na baya ka nga, di na ka mo inom. Kaya imong igastos inom, imo na lang itigom. Ay, wala ko yung utsag ato. Kaya nga naman, libre. Libre day. Libre kayo. Libre man. May utsag eh. Mo day ni inom kag maayo kay libre, wa kay gasto. Oo, day. Wa ka mauwaw ana. Ha? Nga unsa day? Maniinom ka dito, pero wa ka ni tampo, bisag ayos na lang unta. Ano sila? Ayaw na lang. Ay, lagtampo, pre. Di wala lang sila tampo. Siloy, wala ko kasabot. Angay ba kong malipay, kay dili kay kamo inom, pero angay ba kong mauwaw, kay di apil kas inom, pero wa jud kay gitampo. Day, ngita ka na ko? Oh, kay nagkita din ni manang ni mo Sylvia dito sa mall ba? Oo nga. Naghisgot mo to siya reunion? Ha? Mag-reunion kuno ta dong sa imong pamilya ba? Side ni mo ba? Dong, daghana na ninyo dong sa? Pinagani mo kabuok pa nagsuon? 13. Ako may kalima, 13 may. Daghana ninyo sa? Ganto sa mo nakita ang manang. Ganinang buntag dito sa mall. Sige day. Nambong ta na kay Dugan. So, kita sa akong igsoon. Onya, ang kunay ra ba kunog pagkaon? Unsa may ang kanang ang kuno na to? Moangkon taglechon? Suko ka? Pero Kuyawan ka. kasi ako, litson ko taon. Litson sa imong ilong. Nangutan na ramang ko. Unsa gani imong iandam para sa tuwa ba sa tumbahin? Na may buwan sila mabiki ba? Kato lang buwan sila mabiki. Palitag 5 ka kilong buwan sila mabiki. Hanggaw. Makauwaw ka lang. Ha? Siya pa ka Ha? Magpalit ag buwan? Pakiyaw tag buwan.
Paitano niya, magpakyaw sa tagsakyanan ani dong. Adi, pakyaw ang taon. Ang unsa man to sakyan di ay? Munghit siya to. Nga nang manghitch pa man ta do, nga maka-afford man tang mag-abang ta. Ay, sos, gasto kayo. Ang akong iabang, ipuno lang nagpalit sudan. Murag di gini maayo imong kalaki kasi loy, ambot lang gid ani eh. O sabi di maayo, anak tao. Dili maayong mo apil-apil ta sa inyong reunion. Kung ingon ani man lang gani. O, di ba nga mga isuon man ako, kinanglan nga wapil siya ko, anak. Aw ikaw apil ka, kay isuon man ka, pero ako di ko maapil. Ano ka wapil ka? Apil ka po, kasawa mo kitingan. Dili ko gustong mauwawan si Loy. Dili ko gustong mamahimong makaluluoy ang atong mga anak. Oh. Di nimo kuhaan og maayong sakyanan, pahitsyo nimo. Daghan kay ta, maigo ka tag manghitch ta. Oh. Dili si Loy ha, ako'y mauwaw sa imong mga igsuon. Kung gusto ka hala, ikaw kuyog dito, ikaw ra kusa. Kamis mga bata, anhi ramis bay. Una kong problema kung unsaon nila ko akong bana, nga bisan sa ilang reunion, magtinihik lang gihapon. Mao nga dili ko mo kuyog sa ilang reunion. Unsaon ko na akong bana nga sobra man jud kay katihik, grabe ka kuripot. Unsay angay na akong buhaton niya akong bana, unsa man og kamo ang pasultihon. Hello, the friends! Good morning, good morning, good morning! Ba, good morning! Domino, good morning dia! Hello! Si Jen, may buntag! Good morning. Oh, Vilma! Yayoy, Bagyo! Wilma lagi ya. Wilma, yayoy bagyo sa tuburan o langgo. Good morning. Gusto na mo diha! Kamusta mo tanan diha? Kamusta man siya makaila oy. Pao dong sa mga bagyo dito dong. Ah. Yung bagyo na day, ingon siya na anong naamay bagyo ng basa niya. Ah. Apil. Ato sang Welcome Paul. si Kuan sad ang si Abi. Si Lito Kutamura, silingan mas la. Oo. Kutamura pamili, bagyo pamili, pungasi pamili na po daghan diha. Aday, dagdag kay pangasi. Nya pangustahon po nato ang mga kaigsunan sa Kabisayan ug Mindanao. Thank you kayo. Ate Jen, ikaw. Magpasalamat ta sa mga mama nga palayong yung nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata inigadto nila sa eskwelahan. Unya para sa mga dako, happy na sad kaayo sila kay naa may Don Pepe Dark Chocolate. Mugom-ugom sa Diamond Yema OBM Special. Mo palit kay kagumkum kaayo kuan tasty fish cracker og Paulitos Macaroni Crunch. Palit dayon mo. Okay, salamat kayo sa tanang mga bata kinahanglan inom tag Don Pepe Tablia ha. Sa ako nagaingon ninyo, nindot kay na Don Pepe nato imnon kay ma-absorb lagi ang atong utok nato mo absorb sa mga klase nato kay di ba ta magduka kung magduka ka mao na nga hinay kindagan sa mga utok mao na nga minom kag Don Pepe Tablia mga bata kay nindot kay nga to ang pag-eskwela naglingkod na to paminaw gitan maestra sumasud sa tugutok kung unsay klase Dodong GR Pipito og sa Bromit Space ni Inday Shin Pipito nga kung gusto mo unsay gustong ipay trabaho sa inyohang panimay limpyo unsa ba na uguban pa na ang Bromit Space tawagan lang na ninyo tawaga lang na sa Facebook i-type niyo Bromit Space makita niyo ang number niya tawaga kung unsay gusto ninyong ipatrabaho sa inyong panimay tungod sa kabisi na ninyo sa inyong negosyo. Unya sa tanan pong mga tao ni former Kapitan Jun Ramos kinabuhat siya Miguel Foliar Fertilizer. Good morning natong tanan. Sa tanan mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Rica, Sir Ryan Kangki, Ma'am Casmer Arao, og si Lister Daan, Kuya Lister Daan, og Kuya Francis Esparis. Good morning natong tanan niya. Salamat kayo sa inyong mga tao nga gipagamit ninyo sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Sa tanan po mga tao diha ni Paribini Madax na Bien Aqua. Salamat kayo. Nga ang inyong gigamit nga kape, ang kapeng matapang ni Pare Joel Bensi, ang gipainom na iyahang mga tao din ha sa Bien Aqua. Ang ato ang kapeng matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix kay mao man nindot kay natong imnon kay di man ka magduka sa trabaho na. Okay, Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar, ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa itong lawas, ato nang imnan og Said Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katuluso sa kada inom. Sa bunta, ako na kamakaon sa ibang pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule.
Ini pa to ni mo gyapon sa gyapon ka kapsula sa said panyawan. Herbal capsule imong imnon una ka makaon sa mga paniudto. Most of sa imo niyang magpanihapon, inom na po daan sa kakapsula sa said panyawan herbal capsule. Ug alay ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka. Tungod kay doon na makatambal ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. O sa tanan po na ito mga kaisunan nga migamit sa ito ang Sedlen Mituel. Thank you, gyud kayo ninyo tanan. Kamu, nasayod ko nun sa kapiktibo o nahimong number 1. Ang ato ang Sedlen Mituel nga tinuod mo ang tagsa ito panugot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katol-katol, kuto sa kabataan nga, mutikangkang ko na ito hisuan sa ato ang Sedlen Mituel. Unya, dysmenorias, kababaynaan, adapi-dapi nga magsakit, atong mga bagtak nga magsakit, ilikay pagita sa dinggi kon mga plasta sa tuang Sedlen Mituel nga narama palit sa butika. Pero kung nayumos butika, i-type lang na ninyo diha sa Facebook o tanawa ninyo diha, type sa Sed Marketing Incorporated na ano na diha, makita naman ninyo ang mga genuine nga mga produkto sa Sed Marketing. Pwede rin ninyo inyong orderon sa Shopee. Kung layumos butika, pag Shopee na lang mo, kay ihatod pas inyong panimay. Bam? May bunta kanimo, Reverend Father Clyde sa letrero, chaplain diha sa Perpetual Sucor nga, maghuwat to sa itong tulumanon. Reverend Father Red Rosales Colonia Tuburan, Reverend Father Ren Sinining diha sa Asturias, ang umunusab ni Monsignor Alfredo Romanelios Jr., parokya, kura na to diha sa parokya sa Uslob, o kauban si Father Glad. Ato sang i-greet po si Father Josue Kadorda ba? Yes. Kumusta ka diha, Father Josue, Father Dondon Barok, Father Tami Ugo, good morning mo diha, Father Argi, Panya, og ni Father Rene, og ni Father Atoy. Good morning na to diha. Nabalik siya sa Pitugolan. Si Oh, Father nabalik Josue. taon si Father Josue dito. Og Father Randy Figuracion, og Father Andy Satura, og Father June Parajang. Good morning na to May diha. itong nabalik to Father Josue Pitugo kay kadagko naman itong iyahang kwanto si Kwa ay kanang singkang sa to. Karon ba, dako na cucumber. kayang garden ba? Dako Oo. na gyud kayo. Lahi naman siya. Dito sa kung kakita sa Pitugo to gidata na ni Father Josue ato pitong mga buwak sa cactus kanon lagi nila kay Oh, lagi? tambal ko ng cancer. Mao gyud, mao gyud. Okay, good morning, Reverend Father sorry, Holy Face diya sa Uslob diya, Sister Leonarda Estenor, Brother Florencio Estenor, Carmen Ignacio, Sister Macaria Casroverde, o Sister Carmen Romero. Ayaw ko makalimutan sa dili pumamato sa inyong mga services ato ang pagpangaligo gamit ang Celebrity Kochik Beauty Soap. Salamat kayo, Pamela Woodsville Pharmacy. Salamat kayo sa imong pag-display diya sa atong mga products sa Sid Marketing, no? Ang mga haplas, kapso, uban pa. Ang Celebrity Kochik Beauty Soap sa atong pagpangutana, di alam mo sa mga butika para original nga ito mapalit, ha? With gluta tayo ng papaya extra kung ang natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Pagpabilin kitang kutis artista, kutis porcelana, younger looking. Sa Celebrity Kochik Beauty Soap para sa inyo mga blackheads, whiteheads, up, itom uban pang pugis sa palit. Binag na sunog ng imong panit na pit sa may naong tungkol sa imong ipang-apply nga wa mo bagay o wa mo haom kalang kanimo, ha? Sa Celebrity Kochik Beauty Soap niya tanawag yun Sid Marketing ang level. Thank you. Okay, nya pasalamatan sa nako ang Bangisinaw dishwashing liquid ni Kuya Ricky Bangis Garing. Nga ngiyang mga tao sa laboratory niya iyang gipainom sa kape.
laking matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Unya, mga kaigsuunan, kining toxin, maugin mo daot na to, mupatay na to. Grabe kining toxin mo daot sa blood cells. Atong blood cells, importante mo kini kay mauni tigatod sa oxygen nutrients sa ato ang kalawasan. Unya, ang daoto na ning toxin ang kabiro putos man sa atong blood cells. Ini kadaot ini nga atong kabiro putos sa atong blood cells. Mustiki or bulapot ang atong dugo, mao na ang daghan kay mga major nga mga sakit mutakbo na to, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa natong balatayan. Mao na ang kinahanglan yung kami inom og G-Detox. Usarag yung kakapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon, murarag maintenance mo. Pero duna na kay balatian, katulog yung kainom buntag o hapon, usa ka oras sa di pa kamukaon niya, imnan yun na to 8 ngadto sa 12 ka batong tubig matagad daw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog, ang number 1 nga mo flash out sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sender na to karong adlaw, Gulyat. si Inday Leni Ate Pres. Kisingan? Leni. Lenny. Oh, si Inday Leni Ate Pres, kuan kanang ang yang bana por titihi ka taon ay grabe sa na bana. Di sa Mayo. naman palitin noon. Oh, ang palitong brief 2.15. Yan, Okay. yan, nanay daghang lamigas. Arabay dagang lumigas kuno Kayo taon. kay 2.15. 2.15 grabe ha. Di naman naman gunit. Tinuod mo kanina na 2.15. Bag tinuod ni na 2.15 nga brief ba mo kayo Natingali, uy, nagay tagsig ko na lan. Ha? Oo, wala mo Si- na singko. Tagsig ko, bre? Oo. Awa po nagag-brief ba? Wala yung garter ba? Nag-iat kayo. Ina sa danay sulod. Dili ang ako kayo nabuhi medyo gusto kayo kayan kanang Naidagan sa pimart brief barato kayo kung ano man taso kayo kayo na unsa. Dili maayo, uy, nga ano sa kayo brief. Basta ginulob niya na ba? ako mamalit man ko kanang ay non ta stocking sa ukay-ukay pero kanang underwear kanang wala jud ko kay di ta ka siguro ba Dili maayo. kasagaran sa mga underwear nga baligya kanang luag na mga garter. Hinatag na gikas gawas ko, nanay mansa. Dili luag ba ng garter dili pa man mura ng unang unat naman no niya ang gawas og stocking ako palit kay sapaw raman. Hinuon kung mamalit ka din ha ang uban dili gyud mo uyon kay kanang di ta kay bawa ba Bisan ba no dili sa ingon nga kuan nagdaot ta sa mga kayo okay no. Dili sa wata magdaot na nila pero dili maayo nga kanang personal use nimo kanang mga brief ngina di ki maayo palit ka dida. Kanang sapatos di ka maayo palit ana kay wa ka kay bawo nga ang nasulob ana dito sila kanang gi pagkagid ba silang tiil ba. Di pa na mo malipyuhan dito sila O dili, uy. Oh, ang kagaon na pundo na dito, ini sulod niyo, dagkang mga pilang adlaw. Naman na muna, imo ka. Tiil. Tiil mo, daghat kay athletes po, kung sa pa na diya. Nakaman ko gikagid kuya. Kay ukay ra may mapo. Ato, ko di mo dyan. Buot lang ni mo. Nakaman ko gikagid ya. Bantay lang yun mo, ha? Listen kayo. Kato ilang, unsa tong sakit sa hinapon, Osaka? Ano to? Unitsuka. Konditsuka? Unsaingan? Konditsuka. Unsaingan mo? Buto sa itong sakita sa hinapon nga digikan sa kuan sa ukay-ukay. Okinawa, o sa to? Basta. Nawa, milk tea naman. Unsaingan? Ako kay Baoy. Yakuza, o sa to? Oh. Basta mga nato, sakit nga kuan sa gikan sa ukay-ukay. Diretso ta. Diretso Tumundi kay tihi kayo siya. O, lima ka. Mag-reunion sila, Bam, ha? Mag-reunion sila, magkita-kita sila, iso niya, angkon na ikuno pagkaon. Unsa yang giangkon kanang mangumpra rin siya buwan sila mambiki. Kailan lang mambiki, brato rin magkaing buwan din na. Parehas buwak ni Ma'am Jasmine Navarro, Mabini Navarro. Barato kay buwak ito sa Just Nub. Ha, na dito sa ilang Ma'am Jasmine sa Bourbon. Di na sa ilang mambiki po. Barato kay buwan din na niya mambiki. Mangumpra siya na po kilo. May dadoon niya dito sa ilahang reunion. Manag kung tabunta-bunta kinaon anak. Isugba ko nun niya dito o pwede pa kanang unsa na Bam gibaboys. Di ba lain nga Giveaways? kanang di ba lain kanang mutampo tayo ng mga special occasion yan na ibuwa di apel? Di ba Abot lain? lang ka wata kay bawa na Bam kay Siyang mga una ng buwan doon kayo magpalay. Bakit Di oy, palain man na. nay ako Kanang igagaw si mahog sa appetizer. Palain ba? Palain, no. nay ako igagaw Bam si Ricky Bam kanang si Ricky Impases. Kuan gina siya.
Ako kani, ang iyang siya rin bukas ng reunion nila sa ilahang klase sa una, sa ilahang, ano na ba? Sa eskwelahan ba? Reunion sa ilahang. Siya rin bukas si Agaw Ricky nako nga. To na siya gawas. Tagiya ng mga, tagiya na siya ng mga sumayan di askuan, tisa. Oh. Iyahan na, kanang sumayan din na, mga tisa, kanang mga sumay. Siya may mo, murag, Si mo display tanan. oh, dili, siya distributor, ana, diha. Oh. Oh, mo na nga, Kasi oh. pananghali na si Umay. Time sa pananglitan reunion niya, ma'am, magkasatikan sa tong sender diha daw. Hindi, lini. Ma'am Lini, kanang pwede man tingaling matuto sa reunion niya. Ato lang yung klaruhon, prangkanda, ang sulti organizer nga wa may katampo. Pwede man siguro. Siya, oh, wag yun taon may. Ang imo lang presensya may importante. Pero di sila mo tuo, bang kaya yung ba na daghan, ako, na, may trabaho, na kong sweldo. Kanin na lang diretso. Okay. Ma'am, ingna imong banay. Kung ari diri sa Matthew 6, verse 19, ayaw ka mo pagtigom ug mabahandi alang sa inyong kagalingon din ni sa yuta, kay tayan lamang kini og kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinon ka mo mga bahandi alang sa inyong kagalingon dito sa langit. Kani, ako nung buto sabot kay ingna imong bana anak kay gusto siya magtinihik. Kini nga mga ingon na kini akong gibasa. Muna gingon sa kumoy kumpare nga, no cash involved. Oh. No money involved. Ano mo gibasa ba? Oh, mga akong gibasa kay pag ebanghelyo ani ingon ang pare sa iyang pambit nga magtigom tag mga bahandi labi na ako kay mga retiree nakita na ingon nga uy na classes business pag invest no may ni so unsa man imong gusto tubo katunga o kuan ba unsa maghuwat na lang kag limpyo daw na kag limpyo ginansya pero kan nagingon na muna gingon og kanang lifetime. Pero kung kag lifetime eternal, kadto nung bahandi nga walay money involved. Madapan mo sa langit. Kwartang walay interes. Oh, ngum sige sa tinihik. Unya madari ng brief nga nangaluag. Dili ay. Da nangatol mga ito. Oh. Isa ni. Oh, pero, gana, panggulis sa kibasa ka. Nagbuhan-buhan siya, may pakunong nabigas ka pa, itlog. O Bakit? kung sa tuguler, os maglitokan mo na niya, may pak. Sa, may pa, giga ning lumigasa, may pa lumigas kay, Paitlog-itlog. akong sudan, buwad. Si Sila. ang lumigas, itlog. Labuan ako siya. Ang sa'yo mga Ang langgam ang ako. Salamat mo kailangan tingnan naman noon. Kung ako ang puzzle, tihon.